Biduyo kita sa tibok simbahan pagsaulog nining piyesta sa duha ka mga santos nga haligi sa ato ang pagtuong Katolikanhon, si San Pedro o San Pablo, nga gituman ang sugo sa Ginoo ug busa sila usab gihatagan sa kanti sa ilang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Sa Ebanghelyo atong nadungog ang panaad sa Ginoo nga bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog niini. Ay dugay naman ni silang namatay, gitaho nga namatay ni sila sa tuig nga 67 AD. Si Simon Pedro lansang nga ang ulo na sa ubos, nga mao ang tradisyon sa mga Romanhon paglansang sa ulipon. So kung ulipon ka, amo na balihon ang imuhang pagpalansang, no? So mao ni ang nahiuguman nga kamatayon ni San Pedro. Dito gilubong dito ay kaplagan ang iyahang tainglawas sa Roma, kana karong gitukuran sa St. Peter's Basilica. Mao na gitaho, menteriyo man na siya sa una niya. Di gyud ingong ra makita ang tinuod, no, o ang iyahagyong mukog, no, pero kay menteriyo man ni sa una, diha man gilubong ang daghang mga gipatay sa mga Romanhon. Mao na nga isip lang po nga dito mao kini ang lugar nga gilubngan ni San Pedro. Samtang si San Pablo, siya gipunggutan sa ulo si San Pablo, o suma ni Tertullian sa tuig po nga 67 AD. O dito sa gihapon sa Roma, kay biyahe man ni, nagsangyaw man ni si San Pablo. Naman siya makabig sa pagtuo, nadiin aron sa pagsangyaw sa pagtuo o tuod. Dito siya namatay o gipatay sa Roma. Mao na nga kining duha ka santos mao'y haligi sa pagtuo sa simbahang Katoliko, o mao sa nang hinungdan nga ang Roma na himong importanteng syudad sa pagtuo. Kay dining lugar na ingon ta nga nahimong ang ilang dugo nahimong liso sa pagtuo, kay ang ilang kamatayon wala makapugong sa kaayo sa Ginoo. Ang ilang kamatayon nahimong liso sa pagtuo nga milipang, may bunga, o gani nahimong dakong simbahan sa ato ang pagtuong Katolikanhon. Ani kining ang nagpatay nila si Caesar Augustus nya. Sa unang bahin sa Ebanghelyo, mao maning lugar nga diin miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. O dito nangutana siya sa iyang mga tinun-an, sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Mao tong ningon sila nga, ikaw kuno si Elias, si Juan nga magbubunyag, o mga propeta. No? Pero personal gusto sa Ginoo nga sila mismo sa ilahang kaugalingon nga kasayuran o katino, kung matuod ba sa ilahang kasing-kasing ang pag-ila ni Yesu Kristo sa ilang kinabuhi. Mao nga si pangutana si Pedro,
ikaw unsa may imo ikasulti kinsa man ako. Si Pedro miingon, napuno sa konbiksyon, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Ug iyan ang ipamatuod, no? Iyan ang ipamatuod. Bisan tuod og naay gayon nga dihay gayon nga sa dihang gilansang ang Ginoo, nitalaw si Pedro, no? Iyahang gilimot. Pero sa kaulahian siya nagula siyang kinabuhi alang sa iyahang gituhuan na si Jesucristo mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Dito ni sa Cesarea Filipo. Nya iuntang nagpatay nila si Augusto Caesar. Nya sa kuan kuno karon ang lugar nga giharian ni Caesar Augustus, puro na lang mga kuan ba, puro na lang guba, ruins. Mintras ang simbahan nga gilubngan o ang luna nga gilubngan nila ni Simon Pedro San Pablo, diha makita 2,000 katuig na milabay nagpabilin ang bantog ug lig-on nga simbahan nga gitukod ni Jesucristo, nga gipatud-an sa dugo nining duha ka mga apostoles, Simon Pedro o si San Pablo. Kini mga igsoon pagmatuod sa panaad sa Ginoo, mao na nga sa atong panahon usab kita mahugot unta ang atong pagtuo sa Ginoo. Tinuod nga usahay mabugnaw umutalaw kita. Gani musukit-sukit, gani mahadlok o gani mutalaw sa ato ang pagtuo, no? Mabugnaw sa atong pagsalig sa Ginoo. Pero sama unta nila ni Simon Pedro ni San Pablo nga sa kaulahian sa kinabuhi, no? Magpabilin kitang lig-on nga liso sa pagtuo. Dili lang sa atong kaugalingon, kung dili alang usab sa ato ang mga kaigsuonan karon o sa umaabot nga panahon. Manindog